Lakbay Katoliko mayong adlaw. Natong tanan, ang background nato karon ang kapilya namo dinhi sa among barangay, ang patron Mother of Perpetual Help. Ato ning husayon di ay ang usa ka comment sa sakop sa Sabadista nga niingon siya wala jud mabasa sa Biblia nga si Santa Maria giapil sa pag-ampo. Wala jud mo niyang giingon. Subayon nato ni sa Biblia kung unsa ba ni katinuod. Ang yang giingon nga wala giapil si Santa Maria sa pag-ampo diha sa Biblia. Ang Biblia nga nailogo sa Seventh-day Adventist niingon klaro kayo kanang Buhat kapitulo 1 bersikulo 12 padulong sa 14. Giklaro na diha nga ang mga apostoles namalik didto sa ibabaw sa lawak sa Jerusalem. Nagtigom nga nagmakanunayon sa pag-ampo lakip si Santa Maria nga inahan ni Kristo. Mauna nga kung moingon siya nga walay labot si Santa Maria sa pag-ampo, wa gyud ni sila'y kalibutan naa sa Biblia atong mabasa. Mauna kung magsunod-sunod taning ilang doktrina makulog tagawing kung si Santa Maria membro pa sa Seventh Adventist, loy kayo inig bagampo na sila, i-kick out na Santa Maria. Mayra gyud ang nakatoliko si Santa Maria. Kaya ngano man kauban jud nato siya og magampo ta kanunay iuban nato si Santa Maria. God bless.